Mayong buntag mga viewers! Special nga adlaw ni nako kay mao kini adlaw nga natawhan sa inyong alagad. So aniya kita karon mag-ilis bago pa kong humagkaligo, no. So mga viewers, akong paningwaon jud nga maka-vlog karon. So atangina ninyo. Yan na ha. Preparado na tayo mga kaibigan. Manudlay kay aron ba nga may sa tatanawon ba. Naara ba mo magtanaw? So may gyud nga manudlay ta. So mga higala, mukaon sa ko ug pamahaw. Nakahinumdum ba mo sa una nga ingon aron pod niadto po ko ngadto atong church. Parish of San Vicente Ferrer sa Vito, Sagay. So mo na tong adtuan pohon. Kaon sa ta kay good mo niya ta ba. Sandwich o gatas ra no. Kondensada para energy. Higala, aniya na ta kita ron sa atang na tao sakyanan paingon dito sa atong adtuan. Kaya maggawas na ta sa gate. Gawas ta sa gate kay tanaw ta mga kita tag sakyanan. Kita dito. Boss. Labang ta. Harita diri sa waiting shed mag-atang og bus no kay layo pa man bago pa man nakaagi ang usa ka bus. So mao na itong problema karon mag-atang ta og bus. Dugay-dugay pa gito. Sige mga higala. Ay na ta ha. Sakay ta og bus na taron sulod sa bus sa series 5217. Dito mga 30 minutes pang travel time na pa. Dito may cruising dito. Dili ni sa aircon na ordinary. Mga viewers. Pagkanaog na to no gikan na tong bus. So niyataron ri sa cruising Vito. Mo ni siya cruising para kadto tangadto musulod. So maghuwat ta mangita ta og tricycle nga atong makuparan kay medyo layo pa man pud ang Vito. So ato medyo kaulan gid no. Magulat-ulat ta ron og mangita ta og kanang kasakyan nato nga makupar siguro dinha dapita mga higala. So maghuwata nakasakay na tao motor may ni siya kay ako bukop giikuan na to ba giakupar na to